Samtang sa atong balitang patigayon, nagplano karon ang Department of Agriculture kon DA nga ibalik ang maximum suggested retail price kon MSRP sa mga produkto sa baboy sugod karong adlaw, Disyembre 5, aron mapugnan ang pagtaas sa presyo sa holiday season. Sumala ni Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr., ang presyo ay pahamtang sa liempo kon pork belly ngadto sa 370 pesos matag kilo, kasim kon pork shoulder o pork ham 350 pesos matag kilo. Ang MSRP sa baboy unang ipahamtang o gipahamtang ni atong Marso o gilibka sa Mayo tungod sa kulang sa supply human sa pagsaka sa kaso sa African swine fever kon naisip sa miaging tuig. Subay nini gipahibaw sab sa hensya ang import ban sa pork product gikan sa Spain tungod sa outbreak sa ASF didto sa Lisgutan nga dapit. Ang ban gingong di makapekto sa lokal nga supply. Sa laing bahin magpahamtang usab ang DA og price cap sa imported carrots karong adlaw sa 120 pesos matag kilo ang MSRP. Alang sa isda gipaabot ni Chu Laurel nga magpabiling taas ang presyo tungod sa limitado nga supply sa tibok nasod.